Ako yung palit nga. Palit ka, ikaw may... Ikay ng utanan, unsa mi taong toy. Kaya tanduay wato boy. Okay, kurta diri. Unsa mi taong ka? Lalis. Saan ko na matingi ko. Ningaw man pre. Naka na si Pretutong dia. Sigado ba balay? Bitaw no. Naabaka na siya dia. Atong atuon para may poon jud nato ba. Ay ta. Eh. Pre, dali pre, kinakuan pre. Dali pre, dali. Ayo. Pretong. Rap, Tutok ka dia pre. Eh, isok. pre. Wala siya diri pre. Kasi nilakaw to. Wala diri, kamtuo. Sigado. Wala mi sigado. Saom na to pag kuan ni ron nga naara pa tay sabot-sabutan ra ba. Kay Tom! mulod ra pa tag buhol nya. Saom na to ani nga. Wa man siya. Bisig di dimhol pa na siya asawa. Lang hindi mo na to nagmoy mo dimhol. Di og pre kay kana gusto pre to pre kun mo dimhol siya siya kasawa. Muda pa mo bangkok kani mag-abot habog may asawa. Katunon naman. Parirap. Ibta na imong o, pre. Ato na yun. Kasi kadisturbo ta. Nani, one pre. Lami kay dimhol. Gaman ya. Ato lang. Isang, dua ka tao. Sige, li mong balay. Yay. Da, ina nila. Bukan mo, pre. Bukan. Saan ka bukan mo, pre? Bukan. Oh, pre! Oh, tsaka. Kapag lagi na. Ay, baho ni pre. Saan ka nga? Saan ka? Din kagikan nga nangita minimo. Ngita nung mga kadiri sinusubulay na inaawal mo sila bantog ha? Mo gani kay Dito ko pre, pati lagutan ako dito pre, kaya nipatad ako masyaw. Dili man sila papatad na ko inoon. Di mo kay patan masyaw sad. Dito sa ubos. Sus. Ligo sa nga tiwas ko, kaya kung ano, yung ba? Pati nagutan ako pre, kay nisakay ko sa tricycle. Karon pre, pagsakay na ko sa tricycle pre. Diha na dahil pasahero nga nagdaag baldi. Unya karon pre, Usam to pre siwa. tapad ko niya. Babay. Oh, babae ba, tiguang. Nya, Ang atbang sa pikas na sakyan ka, laki mo itong tricycle wala akong sakyan pre, kaya mura o ka ng multika ba? Style. atubang ang Oh, nakatubang ang pasahero. Karon, ingon, suko kayo itong atbang nga Pasahero. pasahero. Ingon, nang, ang saan na yung mandarang? Nab, puti mo na buho ah. Yung isang po lang tiguang po. Ingon, naging tiguang nga. Ano mo day? Palit ka? Suko rin, burag. Suplada kayo. Suplada kayo siya ba? Suko di butan unay. Oh, di karon. Wala lagi ko. Dapat man mi. Oh. Anak lagi ko. Sus! Usba na sa pangutanas driver pre. Ang driver yun mismo minungtana deh. Oh, mutanan driver ko kagwanta ba sige mag-anan driver. Drive. Ano ka? Nang. Unsa mo ginandaan mo nang? Purti mo ginambaho ah. Oh. Babae ka anak pormas babae oh. Ano na ito? Balik ka! Istok kayo gyapon. Isog gud kay siro. Oh. Suplada jud kay de Sus. pabayana de. Oh. Buwang nga deh. Basta Naka-anak. mutan na mo ingon ni palit. Mau ka nila, pati gina kong anak lang ko. Nga, una-una sa na ko. Lagi duol ka, Oh, pre. tapad yun eh. Yung anay ko porma. Oh, mo din baho sa kaya Oh, tapad. sus, ang bata nito pre, sa atbang. Di pa kayo ka mga masulti. Oh, pero kasulti. Oh, pero nag-anak pa bata. Ano sinahan ba? Ano ba? Nak! Ang dami na mga tinadang. Bakit ng kayo? Yung sa mo buwang. Nga na tiguang. Ano naman dong, palit kayo. Agabi suplada hat buwang nga pre. Grabe ha lagi. Mauto pre nga sus blagot ng kay ko pre. Namia lagi ta kay sikon lagi pre. Sus. Pagmino ko pre sikon ako tangtang lagi tang ilong pre bro. Nya karon nya kadungod ko kalagot pre. Ah, balhin ko pre.
na tumbang gid ako siya pre. Karon pre kay Patbangan, oh, patbangan. kay ako timutana. Nung tana sa bitan ng inahan sa bata pre. Niingon ng inahan sa bata pre mga nang. Unsa man gid na imong tinda nang? Ingon bitan na sa inyong babae nga sus, unsa biya mo pagka ilabtanon biya ganyan niyo anong kuha mo sa man mo palit ka? Laday. Oh dito na tingka ka kung dunggan pre. Ay, Suko sa dekade. suko kay ko. Di karon ako ni giniingon niya nga nang tugan lagi ko nang bay sa tinuod ng unsa gina imong tinda. Hinay pa akong istorya pre. Okay para Karon gyud. mo pag-approach yun. Imo gigi Para mo sulti kasi ba? Oh. Sus ingon may no nga. Ngano man dong? Patana mga. Mupalit ka? Kita mo di Tahag. malita. Sus, guta ginoon ako pre. Gigi ayo pre. Labaw sa ding nagdagot ang driver. Driver tricycle lang. Oh. Bulhot ito nagmayan driver tricycle pre. Pam! Lupag yun. Mas bravo kusog-kusog jud pre, bro nahiwi mang naong mo. Nagkakasugal lagi pre. Pam! Guba pati guba. Agi kita nagibaong pre. Oh. Pam! Pag-untol si baong. Lugpot kita ng balde. Dili ginang-ligo na ko. Tamnan dyan pre. So, kita dyan ako kung sa ison pre. Oh, sisod pre. Anong lutana mo palit mo? Palit ka pre. Di komplit. Ah, timing na sa kaya nga ni Uwan eh. Baho, kung takit kiwis ko. Pero, pakanoon sila ng kumpare kay. Kupa siguro yung taon. Pre! Nga adaron pre! Sa pre. Sa pre! Ah, unsa pre? Mga adaron pre! Kagdi ka na. Tumar Mari na. biyaan na dito. Buking tuwana. Kani nang kapok na kan ko ni kumpare ko. Pre! Ay pre! Mga pre! Salamat kay tawag kay pre, kay wag kita mi kaon Sakto sa kay mga pre. Gutom kayo. Kaon pre. Ya, kung sa may sudan to na pre. Oh, tana mo kami palit. Ikip pre! Oh, ako yung palit nga. Palit ko ikaw may ikinang utanan. Unsa mi taon ko? Kaya tanduay wa ta boy. Okay, kurta diri. Unsa mi taon ka? Lalis. Saan ko na matingi ko. Pati na ko reliya niya di may mabasa sa wala sige na nung Ay, mawala. Ay, Nagsige mamang lalis. Ako na lang mo palit. Puslan man naglalis mo. Wala.